Maingon nga dili angay nga magsno konting init o magulan konting ani, dili usab angay nga dayego ng usa ka tawong buang-buang. Ang tunglo dili modulot kanimo kon wala kay sala. Sama kini sa nagalupad nga langgam nga mulabay lang og dili motugpa. Kinahanglangwit ka ng kabayo ug busalan ng asno. Mao usab ang buang-buang kinahanglang silutan aron motuman. Usa ka tawo nga nagbutang og busal sa usa ka asno nga nagpakita sa pagbansay ug paggiya. Ang asno nagpakita og pagsunod. Sunny afternoon, ayaw tugbangi ang mga binuang sa usa ka tawong buang-buang kay basig mapareho ka usab kaniya. Apan usahay maayo usab kon tubagon mo siya aron mahibaluan niya nga dili siya maalamon sama sa iyang gituohan. Kung ang buang-buang maoy imong sugon sa pagdalag mensahe, sa marag giputol mo ang imong mga tiil, nangita ka kasakit. Walay pulos ang panultihon nga ginasulti sa mga buang-buang sa makini sa tiil sa usa ka tawong bakol. Tinunto ko ni higot mo sa tirador ang bato nga imong ibala, mao usab kon pasidunggan mo ang buang-buang. Ang panultihon nga ginasulti sa mga buang-buang makapasakit sama sa tunokon nga kahoy nga giwara-wara sa hubog. Ang tawo nga mohatag og trabaho sa usa ka buang-buang o nibisan kinsa lang nga mulabay sama sa usa ka mamamana nga nagpatakalag pamana. Maingon nga kanon pagbalik sa iro ang iyang suka, utrohon ra gihapon sa buang-buang ang iyang kabuang. May paglaom paalang sa tawong buang-buang kaysa tawong naghuna-huna nga kunuhay maalamon siya. Ang tawong tapolan dili mogawas sa balay kay kuno may liyon sa gawas. Ang tawong tapolan magbali-bali laghigda diha sa iyang katre, sama sa pultahan nga magliso-liso diha sa iyang bisagra. May mga tawo nga labihan kayo katapolan nga bisan lagmo kaon tapolan pa. Nagtuo ang tawong tapolan nga mas maalamon pa siya kaysa pito katawong maayong mga tarungan. Makuyaw ang pagapilapil sa away sa uban, sama kini kakuyaw sa pagbira sa dalunggan sa usa ka iro. Ang tawong mangilad sa iyang isig katawo, ug unya mo ingon siya nga nagsiniawra siya, sama siya sa usa ka katok nga nagatira og makamatay nga nagadilaab nga pana. Maingon nga mapalong ang kalayo kon wala nay sugnod, maundang usab ang away kon wala nay tabi-tabi. Maingon nga ang uling makapabaga ug ang sugnod mo padilab sa kalayo, ang tawong palaaway makapasugod usab og kasamok. Ang tabi-tabi daw sama sa pagkaon nga lami usapon og tunlon. Kon ang maanindot mong mga pulong may nagpahiping dautan, nahisama ka sa kolon nga gihaklapan lang og plata. Ang kaaway magpakaaron ingnon nga maayo, apan sa iyang kasing-kasing anaa ang pagpanglimbong. Bisan ug maayo siyang manulti, ayaw pagtuo kaniya, kay puno sa kadautan ang iyang hunahuna. Magpakaaron ingnon siya aron matabunan ang iyang kasuko, apan ang iyang pagkadautan mabutyag ra gihapon sa kadaghanan. Kung magkalot ka og bangag aron mahulog ang uban, maunay kaniini. Kung magpaligid ka og bato aron maligiran ang uban, ikaw ang maligiran niini. Ang tawong bakakon nasilag sa mga tawo nga iyang gibiktima ug ang tawong ulug-ulugan magdalag kadaot.